mag-igsuunay. Ang dami mo serbisyo, matinod anay. Kung kamo manginahanglan, magtinabangay. Parents time, mao din among one music video activity karong adlaw July 28, 2024. Ano? Nagkagin. Pailis dito yung cellphone. Brad, John Lee Mercedes, Brad, Trivital po dito, Pax. Katay nga chapter, mas pati. Pohon, Brad. I-refill na ito na ng chapter, mas pati, Brad. Brad, tresira na chapter, Brad. Tresira. Yawa. Tresira chapter. Brad, tresira chapter. Shout out to dia. Kita bol. Yang lyrics. Di, ikaw na lang. Silang iman lang sunod. Silang iman lang yung sunod ba? Iman ko na. Sumpay. Ano lang. Wala lang siya kaya. Kalay bahala. Ako bahala, bro. Pwede ako magparok. Okay. Bay. Dami mo serbisyo, matinod anay. Kung kamo manginahanglan, matinabangay. Mahidron ang dugo sa agila o leyon. Wala ni maluma o wala ni mahilom. Wala malubad o may padayon nagpabiling solido. Ang tugkaron, dagang kalihukan. Ang muabot, basta mo tabang lang. Og mo support, Brad, og sa mga planong maabot. Nagkadugay-dugay, og nagkanindot kami ang kinahusgaan. Dili naman may mapungan. Ang tabang ang isgutan. Try drone ang permi masaligan. Suligan mga say, happy anniversary. Silido mga try drone na mong dugo leon. Agila ang kalidad, dili ni badumon. Kay kami dagang wala ni makasunod. Sa akong pagtapok sa anibersaryo, magayon sa salamisa ng maugtong tuyo ato ang gining suliton uban sa mga igsuon sa mga wala diri abanti lang gid hapon magpabilin sa gihapon di sa kasta patataingon atong dala-dalaon ng mga maayo ug mataro ang gitudlo sa kapatiran na binas makagagahom ikaw ako kita magpabilin Sugi pangayo, mag-isuunay. Ang dami mo serbisyo, matinod anay. Kung kamo manginahanglan, matinabangay. Sugi mo may permente, walay biyaan. Respetong ipangayo, mag-isuunay. Ang dami mo serbisyo, matinod anay. Kung kamo manginahanglan, matinabangay. Solidary Resorts! Solidary Resorts! Solidary Resorts! May hapkong Brad. Hapkong ni Brad. May juror ba? Sa una dito sa 47. Para kita mo. Vlog ni vlog. Vlog na gamay. Para natin adlaw lingaw. Shout out sa mga bro na to. Sa Oy, shout out mo diya oy. Shout out mo diya ba? Uy, shout out mo diya. Kamu ba? Para sa mo. Tara na, nag-apas. Gi, paniyon lang mo. Nag-apas. Ilawin lang manggod mo tugi ko lang namo. Ibalik lang ba? Ihad-ad ba? Di, taon di. Uy, shout out mo diya. Mga diya sa tayo. Nasugdan na, okay na lang. Gi, bati lang. Dewata deh. Ay, gigli ba de? Oh, tapi lu kayak Kung mo manginahanglan, matinabangay. Kahit wrong, pero may masaligan.
salig ng katauhan. Iyon ang serbisyo mugang kalihukan para malipay po ang kadaghanan. Solidarity is ours, rami permente. Rambo na pod me ang muatake. Nagayusa na, ug walay